Gibakwi ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang tanang exemption nga gihatag sa pipila ka mga empleyado sa Cebu City Hall alang sa ilang biometrics daily time record. Kini ipatuman sugod karong adlaw. I have already instructed the HR, the city administrator, and I will sign it today, revoking all biometrics exemption of all employees. Ang maong kamanduan subay sa mitumaw online nga giingong DTR record sa department head sa Management Information and Computer Services nga si Dax Arcilla. Sa litrato nga gipagawa sa usa ka Facebook page, masayran nga walay sulod ang DTR record ni Arcilla alang sa buwan sa Mayo sa niaging tuig. Giingon sab ni ini nga bisan pa man nga walay entry ang DTR, walay kaltas ang sweldo nga madawat sa maong department head. Depensa ni Arcilla sa alegasyon nga blanco ug wala pa ma-encode ang data sa DTR nga nigawas online. Gani plano niyang pasakaan og kaso ang mga tawo nga nagpaluyo sa pagpakatap sa maong issue sanglit na apektuhan na lakip ang iyang pamilya. That's for the prosecution because this is a police matter now. Kailangan sila violence commit against the kids, children. Pabiyan sa mga bata. Dugang ni Arcilla nga 24 oras ang iyang pagpanerbisyo alang sa dakbayan. I am never off work. I am at work 24 hours a day. Doon na 8 to 5 anak. That's 24 hours. The entire time. Ang hackers maghuwat ng alas 5. At doon na sila sa kadlaw. Everyone. Diba? Those who want to steal your data, are they going to wait for 8 o'clock in the morning for the office to open? They are not. So I'm always at work. Matod sa mga trabahante sa Cebu City Hall nga atong nahinabi, kaupat sa usa ka adlaw sila kinahanglan mo panso sa ilang biometrics. In kay before 8 mo panso na miin nya udto panso sad niya inig out alas 5. Nahug na siya upat kay alas out sa buntag ug in sa hapon before 1. Saysay nila nga uyon na sab sila nga dunay exemption kalabot sa pagpanso nga ihatag sa mga department heads. Okay, department head man sila. So, di taga kanila, di taga question. Marag mo na privilege sila kay sig or busy maka or ano. Nagkanayon si Acting Mayor Garcia nga sa mga dunay planong mag-reapply sa exemption, kinahanglan nang mopasabot ug modepensa nganong kinahanglan silang tugutan sa iyang opisina. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.